walay kahadlok. Francisco Dagohoy, may barog ka na to. Kusog sa katawhan, ipadayon ang pakikbiso. Sukulta, dili papildi, isyagit na to karon. Kagawasan atong ipadayon, boholan o kusgan, ligon, walay atrasan. Sa kabukiran sa uma, ipakita ang kaiso. Kusog sa hangin, kusog sa panahon. Ipadayon, ipadayon, ipadayon. Sa espiritu ni Dagohoy kita magbarog. Kinsa ang bayani, Francisco Dagohoy. Asa siya gikan, sa Bohol, unsay garbo na to.